Nagpahimangno ang Davao City LGU ngadto sa mga pribadong business establishment o negosyante nga doon ay napulo ka empleyado pataas nga apil na sa requirements sa pagkuha o pag-renew o business permit sunod duig ang pagkuha og certificate of compliance gikan sa PDEA. Unsa bang requirements ni iniatong atong sa report ni Regina Lanusa. Ni atong Disyembre 9, 2021, Nagpost ug pahimang ang City Government of Davao ngato sa ilang social media page alang sa tanang private business establishments o business owners sa Davao City nga dunay napulo ka empleyado o pataas o nagsugod og operate sa tuig 2020 nga kinahanglan na nilang magpahigay og mandatory random drug testing isip requirement sa pagkuha og renewal og business permit sunod tuig isip compliance sa Davao City Ordinance number no. 0506-13 ug Executive Order No. 32 Series of 2018. Ubo sa Section 11 sa IRR, dili mag-issue business permit ang Business Bureau kung walay ihatag nga Certificate of Compliance ang Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA. Requirement sa pagkuha og Certificate of Compliance nga kinahanglang na pailom sa orientation o training sa City Anti-Drug Abuse Council kung kadak ang mga empleyado sa usa ka establishmento. O kaha sa accredited training providers aron makakuha og certificate of completion alang sa duha kaadlaw adlaw nga training pinaagi sa online platform human sa training kinahanglan nga ma-screen og ma-test batok ilegal nga droga ang mga empleyado nga dunay sa supervision kinahanglan sab nga maghimog drug-free workplace policy ang establishmento nga naka-align sa dole nga nakahimog three 3-year drug abuse prevention and intervention plan nga align sa probisyon sa dole og kada apan pagpaklaro sa kada kung wala pay mapakitang certificate of compliance pwede gihapong maka-apply ug og business permit ug iapas na lang ang requirement apan kung dili gihapon makacomply sa gihatag nga schedule i-block na sa business bureau ang establishment Dunay nay ang kadak tungod sa nagapadayang hulga sa pandemya if ever man nga makahatag na ang business establishment ay ang bureau sa mo og kanang list sa mga narinyu, tapos makita namo sa mo ang list sa mo ang data diri ang wala pa sila naka um, undergo sa training og sa labaw na sa drug test um pwede namo siya ipa-block sa bureau. Mm. Wala ka complaint ma'am. Magka-cashlia ug list kay para i-block nato sa to ang pag-renew. So far wala man sa'yo ginapa so that means kung wala man na totally comply, siguro ma'am, ongoing compliance mga Base sa datos sa CADAC, as of October 2021, sulod sa Tulu tuig kung sugod 2019, ana asa 3,722 ka mga kompanya ang nakakuha o Certificate of Compliance sa PIDEA. Target sa CADAC, nga 3,386 ka mga establishmento ang kinahanglang mukumplay ni INI. Gilauman sa Business Bureau, nga dun kapin 45,000 ka mga establishmento ang mag-renew sa ilang permit sa bulan sa Enero sunod sunod tuig. Regine Lanuza para sa ba